Anan sa tong tulumanon karong hapuna ato nang hatagag update ato mga sukiti paminaw kamo diha nga naminaw kabahin sa atong ipatalinghugan nga bisita kagahapon adlaw taga Barangay Labugon, Mandawi City katuig taong pangayo og tabang para sa Tude Eco og sa Tambal para siyang anak nga 3 years old nga adunay problema sa iyang kasing-kasing for heart operation ang maong bata pero kinahanglan una nga mo undergo sa laboratory sa Tude Eco unya ang iyang panginahanglan sa pag-inom og tambal mao'y kinahanglan usab nga continuous ang treatment pinagi sa reseta sa tambal sa doktor aron in taon dili magrabihan ang pagkaluya sa maong bata. Tuod man sa panawagan sa mama nga si Lara Bell Gasuso nga taga Barangay Labugon, Mandawi City naka-turn over ta kagabi og 7,100 pesos og dakong pasalamat malipayon usab kaayo si Bell taliwa sa ilang atuba nga problema karon sa iyang anak nga halos sila magtiayon walay panginabuhi gamikan sa pag-atiman niining iyang anak. So nakita karon sa tong screen si Bell ug iyang 3 years old nga si Dudong Lucas nga iya in taon nga gikugos sa diyang nag-turn over ta sa maong kantidad. Itong paminawon ang pasalamat ni Lara Bell Gasuso sa tanan nga niabag sa tong tulumanon naipadangat sa ilahang tabang kagabi. Mayong gabi o maayong gabi sa mga suking tigpaminaw. Ako nagpasalamat sa pinansyal nga among nadawat o sa akong anak, sa akong bana karon sa DYHP. Ako na nagtabang sa amo akong balik maintenance o dugang puno-puno gamay para sa laboratory to the eco. So daghang salamat og mayong gabi ipag-usap. Magasama si Lara Bell sa pagpasalamat kaninyong tanan. Gumikan kay nahimong posible ang suliran sa magtiayon labi na sa problema nining 3 years old nga bata nga si Lucas sa pagpato di Eco. Bisan gali sa panginahanglan sa tambal. Yan kayong salamat. Samtang sa pikasbahin karon kung kagahapong adlaw ang mama sa 3 years old nga bata maoy nawagan karon usagod ka inahan nga dunay 2-year-old nga anak maoy magpatabang gumikan sa diagnosis nga lupus sa ato ang bisita karon 25 anyos nga naa nagpuyo sa Kugon, Liloan, Cebu. Kuyog sa atong bisita iyahang mama usa ka senior citizen na ba si nanay? Oo, diri sa atong Sibianan. Sige, sa di pa mo padayon na ato sang i-welcome karon sa atong Sibianan. Maayong hapon ni mo na, yung pangalan palihog nay. Ako si Erlinda Albis. Inahan ko ni Andrami Albis. Ngari taong ko sa DYHP. Kay mga yukog tabang tao na sakit akong anak, lupus, immune disease. Pila may imong edad nay? Kuan nang coming na ko 70 years old. So, kuyog ni mo ron si mismo imong anak nga si Andrami Andra. Albis. O Andra. O ang sa may angga. Andrea Mi. Oo, Andrea Mi. Albis. Oo, 25 years old. So si Andrea, pila may pangidaron nga na-diagnose? Kuan ng mga 25 na niyang edad, kinatawa manig Mayo 25, 2000. Naon tayo sa kabuk anak, naglisod yung Mayo kay sa ngalan na ng iyang bana kuan manggod ng messenger ko nuna sugo-sugo naman na yung agalon. Magmaksim po niya kay gaabang lagig balay. Paitla kayo, tapay sugag tubig. Kana yan sakit, immune disease. Tao na ini bahal kayang tambal ganahan na unta siyang pa-injection siya. Yang mahal mong kayo niyang tambal 42,000 na usa ka injection. Oh, nya try pa jud kuno na niyog yang doktor nga naas North Gen nya ato siya i-admit kuno sa perpetual kay di man siya ipon lang ng suto kay wa may available yung mga tambal diha. Pati paitan niya na pa jud siya mga maintenance balindaghana. Oo. Kapoy So si na kayang Andrea, lawas. although naa diri sa to Sibianan pero ingon siya yan nasugilon na to sa off-air portion nga magkurog ang iyang lawas. No, mao ba to Andrea magkurog ang imong lawas sa imong kaunuran? Adi ka diri palihog sa ato ang microphone para madungog pug ka sa imong sitwasyon in town kaluoy pod na kay 2 years old nga anak og sa imong poong kaganina human sa imong pagpanganak maunay na sinati nga mga simptomas nimo. Hangtod nabot sa punto nga nalupog na ko ba. Nya mo to na admit ko nya after
After 2 weeks ato nagpositive jud ko sa ANA nga lupus. Nya sa Eversley ko ato na diagnose, pero kung ma-admit ko dili na ko nila dawaton kay wala man sila specialista dito. Uy. Nya sa Soto wala po sila available nga injection para sa lupus. Oo, sa to pa ang injection morning katidara 42,000 usa lang ni kapag inject. Oo nya kinahanglan ko i-admit ana kay naamay side effects. Oo. So 42,000 usa ka injection unya. Kapila man i-repeat, no? Kapila man ka mag-injection. After 3 months ma'am hangtod Tag- natulog ang lupus. Tag 3 months. Oh, pastilan kada ko ba di ay nga kantidad? Doktor na ko sa ENT kay na infection naman na dili mawala-wala sa antibiotic na oral. Yung sa obligaini kay naa po siya yeast infection. Kasi babaklo ang result sa 2D8 ko. Lahi po na sa gastro o sa liver na ko kay naapektuhan naman. Sus, pastilan pod, no? Nya perti laging daghana sa tambal. Mahal pa jud kayo. Ang spray daan sa ilong libo kapin. Dili jud kayang paliton. Oo. Utang-utang Wa kay wa mo income sa pagkakaroon imong bana. bana magdoble kayo nya di man Japon kulang man kaayo. So nag-drive pod sad siya, no? Og motor ba ni? Oo, pastilan pod. Sige mga kasama, sa panawagan karon ingon ta nga luoy pod kaayo. Mao na nga bisan pa man og naagyoy gihambin, agyoy gimo ang ato ang bisita karon, mga kasama apa ni kuyog lang sa gihapon siya. Sa iyang mama ra unta kamay manawagan apang mismo ang pasyente ni kuyog sa maong sitwasyon. Gumikan sa iyang panginhanglan gid nga importante kaayo. Sige, ato unahon si Andrea unsa may hangyo nimo sa ato mga sukid tigpaminaw sa inyong katuyuan karon diri sa DYHP. Manawagan ko nga mangayo kog hinabang bisag ginagmay para sa akong untang injection. Kabalo ko naglisod tang tanan karon, pero sa pamaagi ani wala na may choice good moong ni ani na lang jud may kay ganahan na pud unta ko pa injection kay every month ka duha ko ECBC creatinine anak monitoring nga mag 2 years na bitaw ma'am, kay dili man pwede nga walaon ko sa monitoring kay muhagba rag kalit akong platelet nya akong SGPT nya sa pagkakaron bulan na February nya Marso na ron wala pa ko kasi BC balik kay walay available sa Eversley ana nahutdan sila ba. Wala pa ko ka ESR CBC atong So February asa nya. man na siya i-perform or ipahigayon? Sa Eversley ra unta man para makalibre ra ko sa laboratory, pero wala pa man sila available ana. So kanusa pa man dai ma-available? Patawag-tawagan ra. So, sa stila, Nya no? inig CBC creatinine ESR SGPT na kumubalik na po ko sa akong doktor para makita ang result. Resulta o magpabasa. O magpabasa niya schedule na sa injection niya wala pa may kantidad niya para sa injection ba. So kanang kinahanglan pa gyud nga makatigom-tigom aron makaabot atong 42,000 nga precious injection. Kumusta man imong gibati ron? Sa pagkakaroon man kay mangkurog-kurog bitaw ko nya kanang maerkunan kay maingani ang akong kamot kay dili pud ka flow ang dugo sa blood Asa mo ra vessel. siya manggahi? Naon ni siya mag-ingani. Nya nainitan man ko ganina nailagom sa akong tiil na kanang bruises ba mura kagikulata. Uy. Nya kaning ingani nako pink rashes. Sige, sa ato ang panag-uban karon sa DYHP Sumbunganan, Andrea, unsa imong hangyo sa ato mga sukintig paminaw? Manghangyo ko sa atong mga suking tigpaminaw nga mga ko ginagmay hinabang para sa akong sakit nga lupus thrombocytopenia, para sa ako ang umalabot untang injection ug naa na may sapat nga matigom-tigom. Sige lang. Oo. Kasabot ra kay mi sa imong katuyuan. Oo. Ang kasing-kasing hangyo ni Andrea, mga kasama nga dugang-dugangan no ang ilahang natigom para sad sa pagpalit dining maong injection. Siya usa ka anak, 2 years old batang babae. Kung di mo maagwanta ang kabugnaw, pwede ra ka molingkod lang pud sa ato ang sofa
Di sa gawas kay basin og magkurog pag gid imong pamati ba. Mm. Sige mga kasama, og Andrea, salamat sa imong pagsalig diri sa DYHP, sa imong pagbisita. Nasayran namo ang imong problema. Makaluluoy sad kaayo ang sitwasyon nining ato ang bisita karon sa Masyang Giingon. Nakasabot gid sa kawadon og sa ka-krisis karong panahon na apan kini nang iniliupo nga hinaot. Magkapaabot ta og tabang sa iyang paginahanglan karon nga madugang-dugangan ang pagtigom. Dako-dako maging kantidad ng 42,000 pesos apan hinaot sa atong gagmay nga apan kasing-kasing nga tabang makadugang-dugang in taon ni sa ilang paginahanglan. Ipod kaayo no nga way klarong pangitaan paginabuhian sila labi na iyang bana on and off pod ang trabaho mo na nga nakinahanglan ning taon og tabang. Sige, so mga kasama, naadiri sa ato ang studio karon si Andrea Alves, 25 anyos. Kinahanglan siya nga makapalit atong injection nga resita para sa iyahang lupus. Sa inyong tabang karon, ang ato ang numero sa pagpaabot sa inyong tabang pinagi sa GCash, pinakadali nga tabang mga kasama. Ato numero 0918-554-2071. Ato balikon 0918-554-2071 under Aida Tampos, or ang lain pa nga numero 0991-207-9880. No, so kaning 25 anyos no, bata pa nga pangidaron pero mao ni ang diagnosis. Ay yang mama in town nga 70 years old maoy yang kuyog karon mao intay usas sa mga nagkugos-kugos, ang kanang 2 years old, labihan nga pagkaluhag man. So, apil sa dagandagan in town, na usa ka 70 years old, senior citizen, apil sa bantay, kay apil good man ang mama. Ang nakaroon din sa itong sibian, nakita na ito, ilang sitwasyon mo na nga makaluluoy kayo, kinahanglan kayo sa atong tabang, sa inyong tabang, mga sukintig paminaw. Tinuod man, masinati iwan na ito karon ang pagsakas mga palaliton, apan kuno galing bless man gid gihapon ta, kita nga nagpaminaw karon, kita nga nag process sa kalisdanan karon sa ato ang bisita, sa ato nanawagan. Makaingon gid ta nga swerte ra gid gihapon kay ta, no, nga natay maayong paglawas kaban ato atong pamilya, watay maintenance nga gipamalit. Mao na nga kuno galing natay kahigayunan sa pagtabang, dili ta maghikaw sa pagpaambit ni ini. Pilagi sa pagpadala sa inyong tabang sa atong GCash number 0918-554-2071 or 0991-207-9880 mga kasama. Ang ato ang matigom diri, rest assured nga ato ang i-turn over sad no ngadto ni Andrea karong gabi una. Aron sa ingo doon na po'y magamit o magkatabang sa iyahang panawagan karon, labi na ang pagtigom-tigom ni ini. Makaabot og 42,000 na aslay na anam-anam na og tigom pero gamay pa Andrea no ang Sa mga simbahan, ma'am ba? ato mas makapadool sa microphone ato mas mga simbahan. Nakapangayo namin sa mga simbahan dito sa Lasyon, Liloan, sa Compostela, kay atuon pa may nya, wala pa man manawag. Nya diri pod sa Cebu City nga simbahan. Pero nakatigom may gamay palagi. Nya dili pa sapat sa akong injection ba nya. Ang akong bana pangita kulang ra jud kaayo, makatigom sa usa ka lanaw mga 150, mga 150 pesos a day. So sila no makana matigom na siya kuanan asas mga pangonsumo. Stila no. Igo kung 150 pesos lang in town. Kanang 42,000 mao pa jud ay pinakabarato nga injection sa lupus. Mahal kay siyang sakita ba, di siya parehas ana mga ordinaryong sakit, mga kasing-kasing, operan ma-okay na. Kaning akong sakit kay pakatulugon ra nya, bertidyong mahala ma'am nya. Ang ako mga tambal na aras mercury, sahay mahutdan sa Lasyon o sa Liloan. Ang maximum akong bana ani siya sa 20. Stilan pod. Magpalit. Oo. Pero padayon sa pagpakaligo na, padayon sa pagdasig unya ampo kanunay sa imong sitwasyon no nga hatagan sa dinaliang kaayuhan ay imong sitwasyon karon kay na imong anak, na imong bana, na imong mama, kauban nimo. Unsay naghatag nimo og dugang pangkadasig og kalig-on, Andrea? Akong anak, ma'am.
Stilan pod. Okay ra gyud nga muhilak kana nagpasabot man nga tawhano naman pud ta no. Apan pasalamat ta sa inyong pagdangop diri sa DYHP. Mathatagag kahigayunan ato mga sukintig paminaw ang mga naikasing-kasing sa pagpakabana sa ginagmay nga mga pamaagi. Mahimo gyapon tang blessing ngadto sa uban labi na ni nagkinahanglan nga usa ka inahan nga napay anak in taon ni Ate Manon 2 years old. Stilan mga pagsuway, mga trials, pero Andrea, padayon lang sa imong mga hugot nga pag-ampo o kami na hinaot uban sa atong mga listeners sa imong dalian nga kaayuhan usab ug mapalgan nimo kining maong kantidad nga matigom aron maarang-arang pud imong pamati nga aduna nay ma-inject nimo nga gireseta nga tambal. Daghang kay salamat sa mga nipatalinghog ug nipaabot na sa tabang. Daghang kay salamat sayod ko na straight atong panawagan gikan pa ni atong miaging semana, gikan pa ni atong Lunes, Martes ug Miyerkules karong gabi una apan asa pa man nato i-refer or endorse ang ingon ani nga mga problema mga kasama nga sayod ta limitado man sad ang tabang sa gobyerno. Daghan pud kaayo ang naghangad sa tabang apan kun ingon ani nga kuwang-kuwang gyud mo na nga budangop diri sa atong program labi na kay naa ato mga sukintig paminaw sa ginagmay nga mga kahigayon na mga pamaagi nga makapaambita sa atong tabang sayod ta. Dako kay ng butang o dako kay ng ikatabang sa nanawagan nato karong gabi una. 50 pesos, dagan kay salamat gikan sa 8843 diri sa atong numero 0991-207-9880 6565, dagan kay salamat. 1026 100 pesos Ragasa Store sa Tuyan, City of Naga. Salamat kayo ma'am ha. Always sa pagpaminaw sa DYHP sa pagpaambit diha sa imong mga blessings. Daghan kay salamat avid and regular donor naggyud nato di sa to Sibianan, tanan nga mga nagpaambit sa grasya matag adlaw, mga prayers nga inyohang gipalanog. Daghan kay salamat. 50 pesos 2355. Sinakulo members sa San Lorenzo Parish sa Tisa, Cebu City. Maayong gabi ninyo diha. Ma'am Susan o mga kaubanan. Karunay sa ilang mga pag-ampo og nihimo sab og buhat sa kaluoy para sa atong mga bisita nga modangop diri sa DYHP. 300 pesos ika sa Sinakulo sa San Lorenzo Parish sa Tisa. Daghan kayong salamat sa makanunayon ninyo nga tabang. 3463 laban lang. Yes, maingon gyud tag laban lang, pagpakalig-on lang mga kasama, mga panghinaot o mga pulong no sa pagdasig sa man ining nagmasakit na usa ka inahan. Ayon ta to bahala o na magalit tayo na sinati nga kalisdanan or pagkalisod karon panahon na, pero unta to mayong lawas lang Andrea makaya ra man gyud no. Pero ingon ani nga napaskalisdanan unya Di gyud nako kaya ma'am. di kaya o padol diri sa microphone. Ultimo manglabas sa mga gamit sa akong bana, maglisod jud kog kaya. Nya siya magmakse mo trabaho mo gikan pa siya alas 7 sa buntag, mumata pa na siya alas 5 para manglaba. Sususilan pod. So mao gyud na no. Pasalamat po ka nga na kay responsable nga partner. Oo nga nagatiman sad nimo nya naling kamot para sa inyong pamilya. Usa pod ang angay pasalamatan. Oo nya na ako'y PWD ma'am, pero dili pa nako siya makuha. Kinanglan pa ko makabutar og kaduha nga higayon. So Kuno. ikaw Pero maka-discount man noon sa mga tambal o sa plite-plite ginagmay. maayo na lang. 100 pesos 9123 from Heart Warrior of Isla Verde, Inayawan. Ayong gabi niyo di sir or ma'am. Thank you kayo ha sa inyohang pagpatalinghog sa ato ang bisita karon. 40 pesos 8511. Daghan kayong salamat sa yuta ang uban kung paano magalisod sa GCash available nila nga ikatabang apan pili gihapon nga ipaambit diri sa atong tulumanon. Daghan kayong salamat kaninyong tanan nga always naagi hapon ang kahigayunan sa pagtabang. God bless kaninyong tanan always sa atong mga tigpaminaw sa inyohang makarunayon sab nga tabang matag halos matag adlaw
100 pesos 1078. Salamat sa atong pagkuyog kanunay nining tulumanon. Tulumanon gud in taon ni para sa mga kabus in taong wagyoy kadangpan. Kaingon gud ta nga kabus apan ang ato ang tigpaminaw na ay nindot og dato kay nga kasing-kasing. 4163 100 pesos daghang kayong salamat. 25 pesos gikan sa 9840. Usa ka gatos ka pesos 3068 salamat. 250 pesos 0522. 200 pesos account ending number 8113 daghang kayong salamat. Anonymous 1,000 pesos. Salamat kayo 7958 sir or ma'am. Thank you kayo ha. Dako kay ni ikatabang sa atong bisita. 100 pesos 7747. 50 pesos 7375. 150 pesos 0994. Salamat. 200 pesos 8040. Di pa 140 pesos 4673. 500 pesos 6308. Dagan kayong salamat. Gikan sa amount, no? Gikan sa mapiso man na, ma-5, ma-10, 40, 50. Dagan kayong salamat. Gubikan kayo sa atong pagtigom ni ini. Maabot ni nga maong amount. Importante kaayo og dako kay ikatabang sa atong bisita karon. 100 pesos 9040. May nalang gali kay pinagi nining atong tulumanon. Naghatag po ni kahigayunan nato naman ta sa atong panimalay, nagpaminaw man ta o baka nata sa mga sakyanan o mga nagmaneho man ta kay natay mga daghang taxi drivers nga nagminaw karon naka-tune in naa ilang kinasing-kasing sa nga tabang unya ang uban hilom lang nga mopadala mo send sa ilahang tabang. Daghang kayong salamat kaninyong tanan. 100 pesos 9056 dasig lang gyud day og ampo lang gyud sa Ginoo. Daghang kayong salamat. Atong balik ko na to ang gipatalinghugan karon nga problema kining usa ka 25 years old nga taga Liloan, Cebu ang iyahain taon nga problema. Iyahang palitonon nga injection nga gireseta gumikan sa iyahang lupus. 42,000 ka pesos na sila mga natigom-tigom pero ginagmay palagi. Unya doon na pa maintenance nga tambal nga mga palitonon from time to time. Doon ay mga follow-up check-up na ni siya usa ka anak o di good igo liman kag makatigom lang sila kuno galing mo ay sobra in a day sila panginahanglan pinagi sa income sa iyang bana 150 pesos. Usaman na to pagtigom ang 150 pesos kun na atong kaon kapila sa usa ka adlaw. Doon ay palitonon nga tambal pero yung gamaya di gud kasi spar pero yung paita una nga nidanghop diri sa atong sibianan kung kita intay mag-imagine ana kung 150 pesos pila naman ang bugas na sa mga 70 nalagay sa 2 ka kilo ang panudan pa ang pamasahe pa o kaning tambal pa wa na gyud. So inana in town ang realidad karon sa atong katilingban labi na sa mga nagkasakit. Mo na nga kami diri sa DYHP mapasalamaton nga gi-bless lang pud mi nga naamo diha ato mga suking tigpaminaw. Sa mahigayon in taon nga moingon ta sus na pa ba kay mo tabang no? Na pa ba ka nakadadlaw man ta pero God is good. And I know nga natay mission kamo diha nga nagpaminaw og kami sa diri asa man namo iadto or ituga ning mga problema nga gisangon namo diri nga wala na may kadangpan. Kun dili kita og kamo diha nga nagpaminaw nga pareho ang kasing-kasing sa pagtabang nga naaman sa ginagmay nga mga kahigayunan apan kinasing-kasing bililhon nagkaayo na. Ito nga GCash number mga kasama 0918-554-2071 or sa 0991-207-9880. No, kurog in town ang kaunuran aning atong bisita karon unya maigo lang gay siya ga aircon or mabugnawan murag manggahi ang iyahang mga kamot ay mga tudlo murag ang iyahang mga nerve mo ni iyang sitwasyon karon nga naabot sa mga punto nga malupog wala gi umoy stilan pod.
Sa inyong tabang, daghan kayong salamat. 100 pesos, 0385. Salamat. Diri sa itong numero 0991-207-9880. 6930, 50 pesos. Salamat. 500 pesos. Good evening. Stay strong, Inday, and God will make a way. Amen. Sakto gyud. Kita usab diri sa DYHP. Kamo nga nagpaminaw karon na himutang instrumento matag adlaw sa ato ang mission, no, sa pagtabang sa mga nagkinahanglan in town. 100 pesos, 3359. Daghang kayong salamat. 100 pesos, 9917. Get well soon. 200 pesos, 5232. Salamat. Pinadawat din message. Sir Rafael Enoch. This remittance from USA, reference number 3555, 1,000 pesos o 26 centavos. 1,026. Salamat kay Sir Rafael from USA. Salamat kay, God bless. Diha amping mo diha kanunay, sir. Dugang pa diri sa tuang panag-uban. Ato balikon hato GCash number 0918-554-2071 o 0991-207-9880. 31 pesos. Salamat kaayo. 3969. Mga kasama tong tulumanon, mapupus man karong gabi una. Apan, pwede pa mo makapapa sa iyong tabang sampan apa diri ang atong bisita. Kung walk-in donation, Capital Central Hotel, Iscario Street, Capital Site, Dakbayan sa Sugbo, naana ka diri. Naata diri og napod ang ato ang sibiyaanan o ato ang bisita. To balikon 0918-554-2071 or sa 0991-207-9880. Ngayon ipadalag 15 pesos, 3187. Dagan kayong salamat. 200 pesos, 0431. Thank you. By 75 pesos, 0321. Dayan kayong salamat. At oras alas 6:20 na sa kagabihion, Andrea, so far diri sa to ang GCash nga nadawat. Natay natigom na sa to ang numbers karon nga gi-provide. Natay natigom nga 7,300 pesos. No, 7,300 pesos ato natigom karon gabi una gikan sa mayong kabubuton o gikan sa generosity sa mga tigpaminaw nga nakasabot sa imuhang problema. Unsa imuhang ikasulti karon sa tanang nga mga nitabang nga nakatigom ta aning 7,300 pesos? Sa tanang nitabang sa ako ang sakit, daghan kaig salamat kaninyong tanan. Dili man ta mo matagsa-tagsag paing salamat bisag dili ta mo kadugo, pero ani amo nitabang mo sa ako ang kahimtang. Daghan kayong salamat kaninyo ug ang Ginoo nalay magabalos sa inyohang tabang kay bawo ko nga kitang tanan naglisod jud tarong panahon na krisis kay atong panahon karon, pero ani agihapon mo nagtabang sa inyohang kinasing-kasing tabang sa ako ang sakit. Daghan kayong salamat ninyo og sa DYHP pinaagi ani nga programa. Daghan kayong mga tao nga natabangan
Daghan kayong salamat og kanimo ma'am, giinstrumento mo sa Ginoo para sa mga tao nga nagkinahanglag tabang. Daghan kayong salamat ninyo. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP #1. Kani ato o karon, DYHP lagi haron. Kay Diyos o ang natawan, mao'y akong ilalagan. Sa kalinawan mga drama. Magkasama nyo na bati si Andreas yung kasing-kasing magpasalamat kaninyong tanan. Gumikan kay karong gabi una, laing kalampusan na usab nato sa atong kawadon, sa kakrisis karon sa kalibutan. Panindot gid kaayo nga taliwa sa kalisdanan gugma ug ang kasing-kasing nga pagtabang mao gyapon ni patigbabaw. Sa isulong sa dalos sa inyong mga radyo. Nagulas mga balita. Numero 1 sa Lazada, ang DYHP. So far sa Balasais, 20 4 na karong gabi una, nakatigom tag 8,200 pesos. Dagan kayong salamat ha. So nanatay 8,200 pesos. Dagan kayong salamat kaninyong tanan. At oras sa 5:24, mga kasama karong panahon na importante kayo ang protection kontra sa mga sakit nga dala sa lamok nga Aedes aegypti sama sa dengue. Mao nga niya na EXL All-in-One Skincare Oil ubanan og tabangan tabatok sa makamatay nga dengue. Ang EXL All-in-One Skincare Oil dili lang kini basta skincare massage oil, ginama kini sa puno nga lemongrass, essential oil, mga halamang gamot nga mao'y natural and repellent property. Tabang ang proteksyon kontra sa paak sa lamok sa natural nga ingredients ni ini, makasiguro ka luwas epektibo ang proteksyon alang sa tibuok pamilya. EXL All-in-One Skincare Oil. Samtang sa atong pagpangape karong mga orasan, kakape na ba mo karong adlaw? Sa iyong pagkape, di ta magpawala ni ining lamian nga kape, masustansya nga kape. EXL Coffee Mix 17 in 1. Adunay kini spirulina, adunay powerful antioxidant, anti-inflammatory properties, magkatabang pagpaabo sa cholesterol ug triglyceride level. Adunay anti-cancer properties, makareduce sa blood pressure ug makatabang sa adunay mga allergic rhinitis. Asa pa man ta, ari kita sa labian nga kape ug naghatag na natog energy matag adlaw. EXL Coffee Mix 17 in 1 mo order na sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada. Atong partner sa Master Control kasamang Nestor Homicilio apan ariun na ta sa atong winner sa DYHP Answer to Win promo mga kasama. Naka-follow sa atong mechanics o naka-answer sa saktong tubag. Pila man to ka suppliers or contractors nga gipamulta sa Department of Agriculture gamikan sa langay nga delivery no sa mga gi-require kanila. Congratulations, 200 pesos nga GCash. May na lang ni panudan, may na lang ni pamalit og bugas. Mr. Roy Ribosquillo. Congratulations, Sir Roy Ribosquillo. I-message lang ang imong GCash number, ang imong kompletong pangan aron makapadala ang ato ang kami diri sa DYHP sa imong premyo nga 200 pesos GCash. Atong partner sa Master Control kasama ang Nestor Homicilio, DYHP Digital, kasama Nemo James Quinones, sa Twitter site kasama ang Robel Boycel, Alan Taladua, Oliver Ates, Jerome Yap, kini si Radio Man, Aida de la Cruz Tampo, salamat sa iyong pagpaminaw, mga asoy ni Kuya Guliat, musunod na. DYHP RNN Cebu, the official #1. Radyo mo, Nation.